Kita sa Ginoo, maninggit kita sa kalipay sa Dios nga atong manluluwas. Uban sa mga salmo, maninggit kita sa kalipay nganha kaniya. Dios nga dako ang Ginoo, hari nga dako ibabaw sa tanang mga Dios. Naa sa iyang kamot ang mga kautlanan sa yuta, ugang mga kahitasan sa kabukiran iyaman. Gatuk siya gayoy mi buhat kaniya, ugang kamad ang gitukod sa iyang mga kamot. Dali kamo atong simbahon ug manghapa kita, atubangan sa Ginoo nga mi buhat kanato. Siya gayod ang atong Dios, ug kita iyang lungsod ang mga karnero sa iyang panon. Sa kapatan katuig isulayan ako nining kaliwatana, ug miingon ko kanunay silang nahisalag sa kasing-kasing. Wa magila sa akong mga dalan. Dalita mo, simbahong ka, si Kristo atong Ginoo. Sa ingon na numpa kusod sa akong kaligot-gut, nga dili sila makasulod sa akong pahulayanan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo,
maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon sa katuigan nga tanahan. Amen. Narito mo simbahan ka, si Kristo akong Ginoo. Naarap ka na ako, gisulayog isa. Nagharong ang mga hari sa yuta, ug ang mga puno nagdungan sa paghugot. Batok sa Ginoo, ug batok sa iyang Kristo. Nganong nagahubang kanasuran, ugang katawhan nagpalandog mga kawan. Nang harong ang mga hari sa yuta, ug mga puno ang nagdungan sa paghugot. Batok sa Ginoo ug batok sa iyang Kristo. Lugtion nato ang ilang mga talikala, ug ibalibag talayo ka nato ang ilang lukong. Ang nagpuyo sa kalangitan ang yamid kanila, ugang Ginoo nang antalita kanila. Nagsulti kanila diha sa iyang kasuko, ug diha sa iyang kapungot nagpaukyab kanila.
Ako hinunuagi pabarog niyang hari. Ibabaw sa santos nga bukid, magsasangyaw sa iyang gimbutan. Ang Ginoo miingon ka na ko, anak ko, ikaw. Karung adlaw agi, anak ko, ikaw. Pangayog ihatag ko ang mga nasud nga imong kabilin. Panagiyahi kini hangtod sa kautlanan sa yuta. Harian mo sila diha sa barang aputhaw. Daw sundang mamimik pikpus gayon mo sila. Ukaron mga hari sabta ninyo. Upapantun kamong nanaghukom sa yuta. Alagari ang Ginoo diha sa kahadlok. Nagakurug pagsadya kamungan hakaniya. Hikat uni ang kapantunan kay tingalig masuko ang Ginoo. Ug malaglag kamugikan sa dalang tarong. Kung sakalit mo sila ubang iyang kasuko, gulahan ang tanang na nagsalig diha kaniya. Himaya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karunog sa gihapon, sa katuigan nga tanan, amen. Nang harong ang mga hari sa yuta, ug ang mga punuan nagtungan sa paghugot. Batok sa Ginoo, ug batok sa iyang Kristo. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko. Ug ang akong biste ilang giripan. O Dios ko, lingi ako, anong gibiyaan mo ako? Layo sa pagluwas mo ang mga pulong sa kasalanan ko. Diyos ko, nagtuawan ako, maadlaw ug way mamati. Magabi ug di ngani sa akong kabuang. Apan ikaw o dinaig sa Israel, nagpuyo diha sa santos nga dapit. Milaum kanimo ang among mga amahan. Milaum sila ug ikaw miluwas kanila. Dinha kanimo milaum sila, ugwa sila maulaw. Ako hinunua ulod ug dili tawo. Tinamay sa katawhan ug sinalikway sa lungsod.
ang tanang nagtan-aw kanako, nang yamid kanako, nagbugal-bugal sa pagsulti, nagyango-yango sa ulo. Milaum siya sa Ginoo ug nga sagawon niini, nga muluwas kaniya kay nahigugma kaniya. Ikaw ang mipagula kanako gikan sa tiyan, ang kalauman ko gikan sa dughan sa akong inahan. Gitugyan ako nimo gikan sa pagkatao, gikan sa tiyan sa inahan Dios ko na ikaw. Hayaw palayo kay duol na ang kasakit, ugway laing makatabang kanako. Gilibutan ko daghang nating abaka, tambok nga mga turo nagapiit kanako. Ilang gibuka ang ilang baba, dawliyon nagsubad ug nagmug. Ingog tubig ibubuk ko karon, ug nagkatibulag ang tanan kong kabukugan. Ang akong kasing-kasing ingon og talo, nga nagatunaw suod sa tiyan. Mituskig daw ko ng akong kusog, uga nga akong dila mipilit sa kong lingagngag. Ugnad to sa lapok sa kamatayon, gitaral mo ako. Kay gilibutan ko daghang iro, gipiit sa nagbuhat ug dautan. Gilagbasa nila ang akong kamot ug tiit, hap nila ang tanan kong kabukugan. Apan sila nagasudong lamang ug nagatutukan ako. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko, uga nga akong biste ilang giripahan. Ginoo, ayaw ipalayo ang imong panabang, ati man ang paglaban kanako. Sagawagikan sa hinagiban ang akong kalahag, ugikan sa mga iro luwas ang akong kinabuhi. Luwas ako gikan sa baba sa liyon, gikan sa sungay sa bakang ihas, iiway king kabus. Himaya sa mahanog sa anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karunog sa gihapon, sa katuigan nga tanan, amen. Gibahin-bahin nila ang mga sapot ko,
o kangakong biste ilang hiripan. Nakibisog ang naghinam-hinam sa akong kalag. Ug naninguha ka na kog dautan. Ginoo ayaw kog badlo nga diha sa imong pagsilaog. Ug ayaw usab ko kasab-i diha sa imong kaligut-gut. Hayang imong mga udyong mitaroy ka na ako. Ug magahi dinhi ka na ko ang imong kamot. Walay maayo sa akong unod tungod sa nagharong imong kaligut-gut. May kalinaw sa akong kabukugan tungod sa akong kasalanan. Kaya nga kung kadautan nagtamak sa akong ulo, ingunog akong karga nagabukat sila kanako. Nangadunot ug nangalata ang akong kasamdan sa akong kabuuan. Alaot ug masulubon sa akong paglakat. Nayugot ako ug nahiubos gayud. Mituaw ako gikagago sa akong kasing-kasing. Ginoo sa tubangan mo ang tanan kong pangandoy. Hugang akong aguo kanimo wa matago. Nagumpok-umpok ang akong kasing-kasing wa na ko'y kusog. Hawa na sa kahayag kining mga mata. Mga higala ko o kasilingan na nagbarog at bangka na ako. Ang mga suod ko kaniadto na nagbarog sa layo. Nakigbisog ang naghinam-hinam sa akong kalag. Ug naninguha ka na kog dautan. Nanultig ka kawangan naglaraw ug limbo. Ako hinuon daw bungol wa mamati. Hugingug amang wa magbuka sa akong baba. Kay gilauman ko ikaw Ginoo ako paminawon mo. Ug dili magpalabig kalipay ang mga kaaway ko. Samtang nagdudalin asang akong mga tiil. Sila nanultig dagkong butang bato ka na ako. Kay nahimong andam ako walang salapdos.
ugang kasakit kanunay niya sa akong atubangan. Sa pagkamgo ko sa akong kadautan, ug sa pagpalandong ko sa akong sala. Apa nang mga kaaway ko buhi ug bas kog labaw kanako. Ug napilo-pilo ang nagdumot kanako. Ang tigbalos ug dautan sa mga maayo nang libak kanako. Kay nagsunod man ako sa maayo. Ayaw ko biyai ginoong Diyos ko, ayaw pagpahilayo kanako. Dali sa pagtabang Ginoo akong manluluwa. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Nakibiso ang naghinam-hinam sa akong kalag, ug naninguha ka na kudautan. Anak, pamatalinog sa akong kung kahibaw ibaabong ang lalungan. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Apan miabot na si Kristo ingon og pangulong pari sa mga maayong butang nga niya na dinhi. Masalangdon o mas hingpit ang tulda ngayang yalagaran, kay dili kini binuhat sa mga tao sa tupa, dili tipik nining kalibutana. Sa pag-ato ni Kristo sa tulda o pagsulod ngadto sa labing balaan nga dapit sa makausaw kaalang sa tanan, wala siya magdalaghalad nga dugo sa mga kanding o nating baka, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo o nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding o turong baka o ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tao nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Ug naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Ug tungod ni ini, pagkadako pa diay ug mahimo sa dugo ni Kristo. Kinsa mihalad siyang kaugalingon ingog hingpit nga halad ngadto sa Dios sa paghinlo sa atong mga konsensya sa mga buhat nga walay kapuslanan aron magalagad na kita sa buhing Dios. Tungod ni ini si Kristo naghimo og usa ka bagong kasabutan aron nga katong gitawag sa Dios makadawat na sa walay katapusang kabilin nga gisaad kanila. Nahimo kini human namatay ang mutubos sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Diin gani adunay testamento, kinahanglan matuod gayon nga namatay ang naghimo ni ini. Kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo ni ini. Mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo. Hinungdan nga bisan ang unang kasabutan may gibug aton lamang pinagi sa pag-ula o dugo.
Human basahin ni Moises ang katawhan sa tanang mga sugo sa balaod, mikuha siya og dugo sa mga kanding og nating baka, uban og tubig, ug isabligan niya ang libro sa balaod ug ang tanang mga tao ginamit ang isupo ug dilana nga iskarlata. Mingon siya, mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga gisugo sa Dios nga inyong pagatumanon. Sa samang paagi, gisabligan ni Moises ug dugo ang tulda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba. Sumala sa balaod, halos ang tanang butang gihinluan pinaagi sa dugo, ug walay sala nga gipasaylo gawas kun giulaan kinig dugo. Kining mga butanga nga mga hulad lamang niadtong atua sa langit, kinahanglan hinluan nining pagiha. Apan ang langit ng mga butang nagkinahanglan og mas maayo pang mga halad. Kay wala musulod si Kristo sa balaang dapit nga ginamagtaw og hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig dala ang dugo nga dili iyang kaugalingon. Apan si Kristo misulod aron paghalad sa iyang kaugalingon dili sa makadaghan sa ingon nga paantuson unta siyag makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua sa nang hinapos ng tanang panahon nagpakita siya karun ug sa makausa lamang aron pagwagtang sa sala pinagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sama nga maoy na hisulat nga mamatay ang matag tao sa makausa ug tapos niya na pagahukman, si Kristo usab gihalad sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa katawhan. Sa ikaduhang higayon mupakita siya dili na pagwagtang sa kasalanan, kundili pagluwas kanila nga mainiton nagapaabot kaniya. Ikaduhang pagbasa, gikan sa Katesismo ni San Juan Crisostomo, Obispo. Kung buot kitang makasabot sa dugo ni Kristo, kinahanglan mubali kita sa karaang sugilanon sa pasiuna ni ini didto sa Ehipto. Misugo si Moises nga isakripisyo ang karnero nga way mansa,
ug ibisbis ang iyang dugo sa pultahan. Kun pangutan unta si Moises sa gipasabot ni ini, unsaon pagkaluwas sa tao nga adunay kalag, pinaagi sa dugo sa mananap nga walay kalag. Mutubag si Moises nga ang gahom sa pagluwas wala sa dugo sa mananap, anaa sa dugo sa Ginoo. Kadto hulagway lamang ni ini. Niadtong panahuna, sa pagkakita sa anghel sa kamatayon sa dugo sa pultahan, wala siya mangahas pagduol. Ug ilabinagayod kaha nga dili mo duol ang yawa, inigkakita niya sa matuod nga dugo diha sa baba sa mga magtotoo. Ang maong baba nga maisip natog mga ganghaan sa templo ni Kristo. Kun buot ka pang mupamatuod sa gahom ni ining bililhon nga dugo, hinumdumi kung diin kinigikan. Giunsa niya pagbuhagay gikan sa kilid sa atong magtutudlo didto sa krus. Gisugid man sa ebanghelyo nga sa namatay na si Kristo apan nagbitay pa sa krus, dihay sundalo nga miduslak sa iyang kilid ug diha-diha mibuhagay ang tubig ug dugo. Kadtong tubig naghulagway sa bunyag ug ang dugo sa santos nga Eukaristiya. Giduslak ug sundalo ang kilid sa Ginoo. Gibangagan niya ang paril sa balaang templo. Ug hipalgan ko ang bahandi nga ako nakaron. Mauusab ang nahitabo sa naasoy karnero. Ang mga Hudiyo miihaw ni adtong biktima sa sakripisyo. Ug ako ang naluwas. Ug gikan sa iyang kilid mibuhagay ang tubig ug dugo. Minahal ko, dili unta magmakulang ang imong pamalandong kabahin ni ining misteryoha. Kay aduna pay tinago nga kahulugan, nga ning tungura, buot nako nga ipadayag. Sa ako nang giingon, ang tubig ug dugo hulagway sa bunyag ug sa Eukaristiya. Gikan ning duha ka sakramento na himugso ang Santa Iglesia. Gikan sa bunyag, tungod sa tubig nga makalinis nga nagdala og bag-ong pagkatao ug kabag-uhan diha sa Espiritu Santo ug gikan sa Santos nga Eukaristiya. Ug tungod kay ang mga timailhan sa bunyag ug sa Eukaristiya nang gawas man gikan sa iyang kilid, makaingon kita nga gimugna ni Kristo ang Santa Iglesia gikan sa iya mismong kilid, sama nga si Eva gimugna sa Diyos gikan sa kilid ni Adan. Gibutyag kini ni Moises sa iyang pagsugilon nga ang unang tao na aghat sa pag-ingon, bukog gikan sa akong kabukugan ug unod gikan sa akong kaunuran. Ang Diyos mikuha ug gusok sa kilid ni Adan aron paghimo sa babay. Si Kristo mihatag kanato sa dugo ug tubig gikan sa iyang kilid aron pagtukod sa simbahan. Gikuha sa Dios ang gusok samtang natulog si Adan. Sama nga gihatag kanato ang dugo ug tubig sa dihang si Kristo patay na. Nasabtan mo na ba giunsa ni Kristo paghiusa ang iyang asawa ang simbahan sa iyang kaugalingon ug unsang matang sa pagkaon ang gihatag niya aron kita mabuhi? Ang inahan nagpabuhi sa anak ginamit ang kaugalingon niyang dugo ug gatas. Kita usab na himugso ug naalimahan gumikan sa dugo ni Kristo. Kita nga namugna diha sa pag-ula niya sa iyang dugo. Dili pinaagi bulawan kita gitubos kang kinsang bilimo kunod apan pinaagi sa dugo ni Kristo kang sang biliway suko dugo sa pinaagi niya
aling kawasa sa Dios ang iyang butong anak inuunuwa iyang itugyan alang sa kaluwasan na atong kaluoy mong way sama naghasol ka na ko ang mga daotan nga nabuhat ko sa imong atubangan diha sa sala ako gipanamkon ugi pagkatao sa sala uli ang imong hukom makiangayon gayud ang kadaotan ko dili ko ikalimod gamon mo nga magmatinud-anon ang kasing-kasing ko nga daotan ug maputi sa sa niebe kay gihugasan mo man o Ginoo buka ang akong mga ngali babamulituk sa kadaiganan mo. Luwas ako Diyos akong magtatabang ugang akong dila magmantala sa kaayo mo. Dili ka buot og dugong sakripisyo ugang halad nga sinunog balibaran mo ang akong halad espiritu nga mahinusulon ayaw tamaya ang pagkamapaupsalon ko. Sa kaayo mo panalangin ang imong lungsod mga paril sa Jerusalem pabanguna pag-usap kay gidawat mo na ang ubos kong kasing-kasing masulubon halad ko sa imong altar. Madungo kong singgit sa kalipay ug mabuhi ko. Kay hiligon mo ang akong dughan ug espiritu. Ang imong hinabang o kalipay dili gayud mawala upabalikon ko kanimo ang makasasala maluoy ka kanako o Ginoo maya sa amahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo.
ingon sa sinugdan karunog sa gihapon. Sa katuigan nga tanan, amen. Wala pa rin kawasa sa Diyos ang iyang butong anak, inumunuwa, iyang itugyan, alang sa kaluwasan na atong tanan. Si Jesucristo mi pakita sa iyang gugma, alang ka na to, ug mi palingkawas ka na to sa sala, pinaagi sa iyang dugo. Ginuuna ka bati ug nahadlok ako, ug sa kanunay buhi ang imong binuhat. Sa mga katuigan himo asiyang inila, ug sa imong pagkasuko hinumdumi ang kaluoan. Ang Diyos mo abot gikan sa habagatan, ugang balaan gikan sa bukid paran, gitabunan ang langit sa iyang himaya, ug puno sa iyang pagdaig ang yuta. Nagasidlak sa kahayag may sungay ang iyang kamot, diin nagtago ang iyang kaligun. Ikaw migula alang sa kaluwasan sa imong lungsod, luwas sa sila pinaagi sa imong Kristo. Gitigbak mo ang pangulo sa dili makidios, gihubuan mo ang iyang sukaranan hangtod sa liog. Ako nga namati hilabihang kalisang ug nanguhurog, papahulay ako sa adlaw sa kayugtanan, patuwa sa lungsod nga tiunay. Ang Ginoo mo himo sa akong tiil nga daw sa mga lagsaw, mananaog ako nga nagaawit nining salmo. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan, amen. Si Jesucristo mi pakita sa iyang gugma, alang ka na to, ug mi palingkawas ka na to sa sala, pinaagi sa iyang dugo. Ang imong krus among gisimba, ang imong
imong pagkabanhaw among gihimaya. Tungod niya ng kahoy misulod sa kalibutan ang kalipay. Daiga Jerusalem ang Ginoo, daiga ang imong Diyos o Siyon. Kayang giligon ang mga trangka sa imong mga pultahan, iyang gibindisyonan ang mga kabataan mo sulod kanimo. Siya nagbutang ug kalinaw sa imong kautlanan, ug nagtagbaw kanimo sa tambok sa trigo. Siya nagpadala sa iyang pulong sa yuta, ug tulin nga midagan ang iyang pulong. Siya naghatag ug niyebe sa maug delana, nagsabwag ug yamog daw abog. Iyang gilabog ang yelo daw tinipik nga pan, atubangan niya ng katugnaw kinsay mula hutay. Gipagula niya ang iyang pulong nga nagatunaw kanila, gipahuyok niya ang hangin nagbaha ang katubigan. Siya nagmantala sa iyang pulong kang Hakob sa paghukom niya sa Israel. Wa siya magbuhat ug ingon sa laing nasud, ugwa magpahayag kanila sa iyang hukom. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karun ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Ang imong krus among gisimba, ang imong pagkabanhaw among gihimaya. Tungod niya ng kahoy misulod sa kalibutan ang kalipay. Pagbasa gikan ni propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayod ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang matingala kaniya kay naguba man pag-ayo ang iyang panagway, og dili na kini itsurag tao. Matingala usab kaniya ang daghang mga nasod, og sa iyang atubangan ang mga hari magkahilom, tungod kay ilang makita ang wala pa nila hibalitay, og masabta nila ang wala pa nila madungog. Alang ka na ato, si Kristo nagmasinugdano. Kung siya mitawa sa kamatayon sa krus.
Ang manluluwas na gantos namatay o gilubong alang kanato aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay, simbahon nato siya, ingno nato siya, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kristong magtutudlo, pinagi sa kamatayon mo diha sa krus, nagmasinugtanon ka hangtod sa kamatayon. Tudlo'y kami pagsunod sa kabubuton sa amahan, diha sa tanang butang. Ginoo kaloy kami. Kristo among kinabuhi, gilumpag mo ang gahom sa kamatayon, pinaagi sa kamatayon mo diha sa krus. Himoa nga kami mamatay uban kanimo, aron mabanhaw kami uban kanimo sa himayang dayon. Ginoo kaloy kami. Kristo among hari, nahimo kang sinalikway og ubos pa kaysa tao tungod kanamo. Tudlo'y kami sa pagpaubos nga maoy nakaluwas sa kalibutan. Ginoo kaloy kami. Kristo among kaluwasan, nagpakamatay ka tungod sa gugma alang kanamo. Tudlo'y kami pagpakita sa imong gugma alang sa among isigkatao.
Ginoo kalayi kami. Kristo among manluluwas, diha sa krus gigakus mo ang tibuok panahon ug kalibutan. Hiusaha ang tanang nagkatibulaag nga anak sa Dios ngadto sa imong gingharian. Ginoo kalayi kami. Ama kining imong banay kay alang kaniya ang gibudian nga Hesu Kristo. Wala magduwa-duwa pagtugyan sa iyang kaugalingon sa kamot sa iyang mga kaaway ug sa pagsagubang sa mga pag-antos sa krus. Siya nagpuyog, naghari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo naa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagaw sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo.